Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ipahigayon sulod karong bulana ang Philippine Army Aptitude Test Battery alang sa pagpang-recruit og mga sundalo sa Western Mindanao. Katong taga Mindanao nga gustong magsundalo, mahimong mokuha sa examination sa lain-laing petsa sa lain-laing lugar sa Rehiyon 9. Gikinahanglan lang sa examinee ang NSO birth certificate, transcript of record o diploma o valid ID. Ingon man nakapasar sa qualifications nga gitakda sa Philippine Army. Alang sa candidate soldier, kinahanglan 18 anyos hangtod 26 anyos o dili mo menos high school graduate. Alang sa officer candidate, graduado sa 4-year college course ug nagpangidaron og 21 ngadto sa 24 anyos. Sa dugang detalye, tawagi ang mga numero nga anaa sa inyong screen. Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Ug alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano. Hangtod ugma puhon, ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.